Tulong niya dinhi karon sa Barangay Talairon, no? Dinhi sa may highway. So ato nasaksihan dinhi nga dunay bag-o dinhi nga atong nadiskubrihan nga unsa ni nga cart, no? Halal foods, no? Halal foods. Mag-ulang ka diri, ma'am? Magurag yun, no? So ni ay iyang mga tinda ning gitawag nga puso karon nga street food. Pero kini nga street food ato nakita nga perting limpyo ha kayo dinhi, no? Okay, so unique ay gilahi. Unsa man siya, ma'am? Squid roll. Squid roll, no? Kini siya. Kikiam. Kikiam. Okay. Siomai, tempura, fishball. Wow, nindot kayo, no? Kay imong gipang nani bang hanay kayo. So dinhi na to na diskubrihan nga bag-o nga arrangement karon sa mga pagkaon, no? I-separate, gilahi-lahi, dili pa ra na uban nga mura gatambak lang. Okay, so unsa inyo kasulti mga ato man gyud mga customers. Pamalit na mo kay lami kay mga baligya sa ati. Apakan na kay para makatilaw. Kay now so lami gyud di ay kay bisan pag wala katilaw, lami naman gyud. Dili balik-balik sige na din sila makatilaw, no. So tutunan katawhan din sa Ordeta City. Bisita ta dinhi sa gitawag ta nga halal foods, no. Ikaw tagyan ni ma'am? Opo, ako. Wow, sa apelyido? Langkuno. Taga dinhi ra ka? Taga Orqueta, taga Manla, Purok 5, Kanubay. Kanubay. Dugay na kani? O karon lang ba? 2020 pa ako nag-start. Dinhi sa Orqueta? Opo. Pero ngano? Bago lang ko napunta dito kayo na may peryahan. Ay peryahan, pero dugay na bisag asa mo. Opo. Ay. Mao di ay no, mao talagsa ra kayo ang naong ni ma'am. Gwapa ang tindira, gwapa pud ang yang mga tinda. Pero kuan naman mo diri no, dili ra mo perminti no. Karon lang. Okay, so dinhi nakita nato ang ato nga nindot nga mga pagkaon. Ini sa halal foods on managed by taga Kanubay jud ka, ma'am? Oo, taga Kanubay. So doon ay mga order po nimo kasagaran? Suki-suki lang. Sa suki lang. Oo, sa plaza, magpunta ko sa plaza. So nindot kaniyang paghanay sa mao nga order nimo kay kuan ba limpyo, no? So karon pa ko nakadiscover nga sa mga street food nga limpyo ang ato nga pag-accommodate sa pagkaon. So ingon ani ang importante labi na sa health, no, city health nga importante gyud ang limpyo, no? Labi na sa mga street food ang pag. So bisita na mo dinhi sa halal foods. Dili day ka permanente diri, ma'am? Kahapon wala ko dito kay doon man ko sa Jor. Half day ko doon sa Jor. Tapos sa Jor? Oh, Dior and Jor. Jor and Jor. Tapos gabi So ikaw ragi magluto. Ikaw po ay mag-prepare. Homemade ni siya, sir. Homemade. Ako pa mag-drive. Wow, grabe kasi ma'am. Dapat may award ni ba, no? Kung ato mapansin ni sa ato nga government, si ma'am usa ka mao siya mag-prepare sa mga pagkaon. O siya po ay magtinda, no? Talagsaan na ba yung ingon ani, no? So grabe ang kahimtang ni ma'am. So ang iyang dedicated sa iyang trabaho. Taga Orqueta jud ka? Hindi ko Tabato pero ang asawa ko taga dito. Okay. Welcome ta dinhi sa halal foods. Halal ni siya nga kuan, wala apelyido, halal lang. Hindi, halal na pagkain. Ay, halal na pagkain. Sorry. Halal na pagkain. Welcome mo, pangitaa lang ninyo ning halal. Ni dinhi karon. Presently Talairon. Beside provincial, no, bago na to nga provincial hospital. Okay. Kani tag 20 ang serve at tag baso 20 tanan, no? Hindi, sir. 30, 40, 30, 20, 20. Okay. So wala naman siguro lain nato nga kulang pa. So unsa may kasulti nimo, ma'am, sa tanan nato nga mga customer dinhi sa katawan? Maraming salamat sa lahat ng pagbili ninyo sa akin kaya kasi nakasabi kayo na masarap ang pagkain ko. Ayun, atong welcome po sila. I-welcome po na ko sila na muanhi na jud sila dili mo palit para makaano ko nila makasapi. Wow, no, welcome mo dinhi sa halal foods. Okay. So thank you kay ma'am sa panahon sa ako nga pag
interview kabahin sa imong business, no? God bless sa imong business. Unsa man ni? Patilawon ta kay may sag dili kung unsa gyud ang kalami kitilawan nato. Kay may sila lami nya dili tilawan. So kani mga customer nila balik-balik ta gini. Suki ko na sila sir. Sakit nga. Kay lami. Lami siya. Lami siya, no? Lagyan sa palaka. Dayon makita po nato ang atong fishball nga frisgo gyud ang pagkaluto. Dili pa rin ang uban nga maragi pang init na. So daghang salamat and God bless us all.